natong tanan, ulaman sa namo ang 45 minutes sa inyong Friday. O mag-story na tag pagpananaw. Dili lang sa Agristorya sa ATI Webinar Series. Good morning, Mark. Good morning, Cass. Good morning, tara mga ka-agri friends. It's another fun puno sa makabutog yung informasyon. I love para ka natong tanan mga ka-agri friends. Don't forget to comment down your full real name and let us know that you're with us today by expressing your reactions, suggestions, ideas sa atong live stream. But before ta mag-start sa atong pagtuon, ato sang i-announce ang atong winner sa dawat sa 100 pesos worth of load, mahon sila Sheila May Esbregole, Miss Rhea Hapot Mapusi, at Miss Alta Don Palen Agbalo. Kung ang atong answer last week is Kamungay, Kangkong, and Alubati. Congratulations! Sa atong mga winners, we will PMU your load cards. O kung gusto ka makadaog, oo ikaw, maukini ang mga mechanics. At tangi ang pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ay kaduha, tulo ka klase nga gulay ang mga appear sa inyong screen. Gikan sa sugod hangtod sa mahuman ang tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyong makita sa screen sama sa tasa, lamesa o sa mga host. Ang ikaapat, kung makita na ni Mang Tulo kagulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog. Og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa among sunod nga episode. Mon and stay with us till the end kay basin inyong name na among i-announce next week. Dili na nato nila ngayon ta, Cass and Kim. Kung last week nag-disco kita kung saan pagpatubo o pagpadaghan sa itong mga klasik-klasik ng mga herbs, karoon nga episode atong tunan kung unsa ang mga gamit ni ini sa itong mga pagkaon. Yes, Kim! Superb herb recipes pagkaong mas nanian o mas kipa-healthy with herbs. Ihatag ka na ito, kauban ng mga speakers gikan sa Green Minds Incorporated. Sila, Miss Lonaline Kenken Sulatan and Apple Jen Sulatan. Mga ka-agri-friends, ako di ay si Lonaline Sulatan, ang training officer sa Green Minds Incorporated. Okay, so atong last nga episode no, atong nahibal-an, natun-an na toon saan pag-establish, pag-atiman, o pag-harvest sa mga herbs no. So, karon niya higayon, atong itudlo kung unsaon pag-proseso sa ubang mga klase sa herbs. So, kani siya nga herbs atong i-process, mga basic lang kayo ni siya no. So, dali ato ni siya matun-an, sa household lang ato ni siya mabuhat na. So, dili na ito lang ngayon, no? Muad na ito sa unahan. Magsugod na ito og process para sa atong una nga herbs nga pagabuhaton. Pero, before ana, di na ito kalimtan. Ang pinaka-importante sa tanan is ang pagsuot og PPE or Personal Protective Equipment. Kaya nga naman, kanamanggod siya ang atong gina-process ato nang gakaunon. So, dili pwede nga, bisag ano na lang, dili siya limpyo. So, kinahanglan, safety ang atong pagkabuhat, kay naay mo kaon-ana or mag-inom-ana. Okay, so, natay PPE din rin, no? So, ang una, kani siya atong hairnet. So, kinahanglan, ato siyang isuot. So, next is ang atong apron. Okay, so, ang atong apron nga gamiton, dili itong pang farming, ha? Kaning apron nga, pang kitchen. Okay, next nato is ang atong gloves. So, kani siya ato ni siyang gamiton para dili siya direct nga mag-touch ang atong hands sa atong i-process nga mga products. Okay, so, by the way, before mo magsuot og kaning atong gloves, kaning atong disposable gloves, kinahanglan nalimpyuhan na ito daan atong mga materials tanan. Kay og basa manggod ang gloves nato unya samtang naghugas ta. So pag-process nato medyo na siya mag ano
magdigyas-digyas. So, dakog puruhan niya, masamad ta. Ang una natong buhaton is infused water. So, kaning infused water, ato ni siyang ginainom every day. So, kani siyang atong mga pang-hydrate nga tubig sa atong lawas para mas ano siya. Mas nindot mangguli siya compared atong regular lang nga water. Kaya na siya additional content nga makapatabang pa-cleansing sa atong lawas. So, sa atong bowel movement. Mas pasas po ang pag-ano nato sa atong lawas kung ang paglimpyo kung kani siya nga water atong imnon. Okay, so, mag-start ta sa mga ingredients, no? So, ang atong mga ingredients dere nga mga herbs. So, kay herbs man ang atong ano. So, naatay mint. Pero sa mints nga atong gagamiton karon is ang Java mint. Pero wala siya nag-ano, kanang nag-limit lang sa isa ka klase sa mint. Depende sa imuha o unsa nga klase. Pero ang naadre available karon is Java mint. So, kaning Java ang atong gamiton. So, kailangan taog 7 ka sprigs nga Java mint. Kaning Java mint di ay ang pinaka-purpose gid niya ani is pinakauna is pag-cleansing sa atong lawas. Then kung natin mga panuhot-panuhot, makaano gihapon ni siya, makapatabang gihapon ni siya para pasingot. The next one is ang ato ang tarragon. So, kaning tarragon is taas gihapon ni siya og antioxidant. So, kani siya ang atong gamiton ani is 5 ka twigs nga tarragon. Dayon kanipod, ayaha gihapon gamit is pahumot gihapon siya sa ato ang drinks. Kay ano ang smell sweet man ni siya. The next one is ang atong ingredients is kaning pipino. So, ang pipino or cucumber, magamit ta ni og 200 grams. So, ano mo gamit man tag pipino atong isagol. So, kanimanggong pipino is apil ni siya, makatabang ni siya pampa, lower sa atong cholesterol. Then, ano po ni siya, pang hydrate gihapon. Kay watery man ni siya nga ano, klase sa gulay. Daghan siya og tubig. Okay, then, next is ang atong kalamansi. So, ang kalamansi is taas ni siya og vitamin C. So, pampaboost gyapon sa atong immune system. Then, kanipo din ang American lemon. So, ang American lemon is depende kung isang mugamit ka or dili. Kaya usually, manggod ang American lemon o kaning kalamansi, parihara sila og gamit. So, kani siya, additional ni siya pang pa-beautify sa imuhang water. Okay, so, ang atong mga materials na gamiton, so, naatay tadtaran, then naatay kutsilyo, then, of course, ang atong water jug para sa atong butangan sa drinks. Then, water. Then, next is ang atong mga glass na dayon kung diretso na ato siya gamito, no? Then, atong timbangan, of course, para timbangon ang atong gamiton, especially ang pipino. Kay kaniman siya may atong timbangon. Ang atong una buhato, no, is magpanitaog kaning pipino. Okay, so sa atong pagpanit sa pipino, okay, ragihapon siya kung ato siyang i-stripe or i-fold na to pagkapanit. So, kani akong buhaton, ako siyang i-stripe. Kay mas ano manggihapon siya, kanang okay manggihapon og di natuhot doon ang panit, kay naamang good siya nutrients. Tapos kung ato po siyang i-fold yun nga na ipanit tanan, medyo pait siya. Kay pait mang good niyong portion dari sa panit sa pipino. So, kung dili ka makaangay sa iyang lasa, much better og imo siyang kuha-kuhaan og panit. Okay, pana siya. Human og panit, ato siyang timbangon. Kuha taog 200 grams. So, kani siya ang 200 grams mo ni siya itong gamiton. Okay, nganong ato man siyang itimbang, i-proportionate din siya 200. Kay ang kuan manggod na to, ang atong water nga kinanglanon is isa ka litro nga water. So, kinanglan ang atong i-ano pod nga pipino gamiton, dili ra pod siya sobra kadaghan. Na kung imo siyang ibutang sa water, medyo maghuot na siya sa jar unya magbula-bula na og ayo ang water. Kay sobra na kadaghan iyahang pipino. So ato siyang i-slice pag lingin ingani, nigpis lang siya. I-slice na to. Okay, so pagkahuman ni mong slice tanan, ato siyang i-set aside, no? Kaya ang sunod na po niya ingredients may atong i-prepare. Na. Okay. So, kani siya, og mag-inom na mo sa inyong water,
dili niyo ilabay ha. Pwede niyo siya nga kuhaon ra siya og balik gihapon tapos inyo gihapon kaunon i-snack gihapon ninyo. So next nato nga i-prepare is ang atong kalamansi. So natay 10 ka kalamansi. Ang atong buhaton ani kinahanglan tungaon nato siya. Isa lang siya katunga ha. Okay. Okay, ang pagka-cut na to, ing ani. Namang gayuban mag-cut nga, mali ang pagka-cut sa kalamansi kay katong pababag pa ana. So, dili siya maano, matunga dito itong iyahang, kanang sa juice niyang ano, dili siya mugawas kay wala siya natarong o tunga. So, dayon, pag ano po din sa kalamansi, atong kuhaon ng katong vegetable nga mga liso. Kay usually, manggod kani mga liso, kung ato siyang ibutang sa jug, na dakaw siya possibility nga matanggal ang kaning liso, then mag-clog siya sa atong jug. Pag ano na to, pag ipi sa water. So ato siyang kwaon, tanan nga visible. Then, ipadaplin. So ana lang. Dili na gid nimo pugson og, dili na gid nimo siya pugson og lugit tanan. Katong, bisag di nimo makitaan, imog yung pangitaon sa sulod. So kato lang siyang ni tunga sa ano, gawas. Pag-slice ni mo. So, ang next na to nga buhaton is ang atong American lemon. So, kanin siya American lemon, ang atong buhaton sa American lemon is ato siyang i-roll. Then, medyo siya idasok. Kaya para mo gawas mong gutong kanang muraog, ilahang gitawag nga kanang juice na naadari sa panit. Kaya mo man to atong gaapason. Dili itong naadari sa sulon. So, ana lang siya. Then, ato siyang hunaton hangtod nga muhumok siya. Okay. So, ana lang. Okay, so kani siya, nahumok na ni siya, no? So, ato siyang i-slice na pod. Palingin lang gihapon. Ana. So, magkuha ta. So, at least na ay mga tulo pang pa-design. Panindot sa ato ang water. So, magkuha tag tulo ka-slice. Okay. So, pagkauman, ato siya ipadaplin. Iuban na to sa lemon. Na isa. Okay. So, kanin siya yung ani, pwede na ito na siya dili ilabay. So, pwede na ito ni siya islice on food o ginagmay. Kanin sobra niya. So, ang kanin sobra, pwede na ito siya ingana siya. Okay. Dayon, iset aside lang gihapon ni siya. Kay unya, sa inyuhang water, sa atong glass, pwede niyo siya mo ay ibutang na ito. Pagkahuman, ang next na ito nga i-prepare is ang atong herbs. So, sa atong herbs, kanimangod siya kay wala na siya ni agi og process. Kasagara ang uban is ginalaga siya para mas mo gawas og dali ang iyahang ma-extract siya og dali ang iyahang juice. So, kani kay fresh water man ni, so atong buhaton, medyo nato siya i-press. So, ang atong kailangan nga Java Mint is na ay 7 ka sprigs. So, 7 ka sprigs. 1, 2, 3... Okay. So, 7 ka sprigs. So, atong buhaton ani pag-press niya. Ingana lang na to, oh. So, medyo lang siya, ana lang. Then, dili na to siya bunugon og ayo. Kaya, imong bunugon, pag ibutang ni mo siya sa water, ang yang naong pwede ng batia. Pangit kay siya tanawon. Mura siya og ka ng nalata. So, ingana lang. So, imo siyang maano. Pag simhutan ni mo ang mugawas na iyang baho, kana siya, okay na siya. Okay. So, kana siya. Iano lang ni mo siya tanan. Okay. So, after sa kaning Java, ang next na to is ang atong Tarragon. So, magamit taog 5 ka sprigs. 5. Okay, in addition, kung naamoy uban nga herbs nga gusto gamiton like rosemary, pwede mo mag-add, pwede lang siya daghan kaayo kay para dili mag-ilog ang iyahang baho nga naa sa herbs. So kana siya, press lang gihapon. Okay. So ang pinaka-importante niya is dili gihapon siya pangitan aon pag imo na siyang iano. Okay, so kana siya, na-prepare na nimo.
next is ang atong water. Okay, so next nato i-prepare is ang atong water. Okay, so sa water, ang atong gikuan dari nga budget is for good for 1 liter. Pero ang atong ibutang dari is 800 ml lang. Kay magbutang man ta og ice pag pag-prepare na nato. So kana siya mag-add na siya sa water nato. Okay. Ibutang nato siya diha tanan. Napay kulang. Okay. Iuna na itong butang ang atong pipino. Then after ana, atong isunod atong lemon. So kani siyang lemon dili nato ni siya i-press kay magano naman siya mugawas raw iyang iyang juices. Then ang ato ang herbs. Okay. Kung gusto kang ipatamis pa siya kay kani siya di man ni siya tamis good. So kung gusto kang medyo tamis nga water, pwede ka magbutang og stevia. Okay. The next is kani din siya si American lemon. So gusto kag panindot sa imuhang jar. Okay. So paya na siya nimo i utang. Okay, so kani din siya. Ang kaning atong water di nato ni siya magamit diretso. So gamito nato ni siya, kinala nato siya ipa-stay pa or i-chill nato for mga 2 to 3 hours kay para hatagan na tong time nga mo gawas tong iyang mga juices para makuha gid nimo tanan nutrients nga naa sa atong gipangbutang nga ingredients. So ato siyang takluban no, then hulatan nato siya for 3 hours. 2 to 3 hours ay nato siya magamit. Okay, so mo na nati atong mga atong finished product mga ka-agri friends. So mo na siya nahuman na nato og pastay for 2 to 3 hours. So ato na siyang tilawan kung unsa iyang lasa. Okay, so magkuha ta og atong water no. Okay. So kung gusto tag mas bugnaw pa gid siya, ato siyang butangan og ice cubes. So kung gusto ta mag-add pa gid og pa-beautify sa atong water kay kani siya bland man kay siya tan-aon, so pwede ta mag-add pa gid og atong fresh na herbs. So kani siya magkata no, kato siyang i-slant, gamay lang atong kwaon, dili lang siya daghan kaayo. Kay ano siya, aron dili siya mag-hot-hot sa baso. So, ato siya ibutang, talutaw siya. Then, katong atong sobra ganiha nga American lemon. So, pwede na ito siya i-butang pod. Dayon, para mas bugnaw yung kay siya, atong butangan og kaning ice. Kana siya. Then, nanatay water, healthy drink na atong mainom everyday. So, kani siya, depende og hantod ganun sa ninyo siya mahurot. Basta naka-chiller lang siya per minute. Aron dili siya madaot og dali ang atong mga ingredients. Okay, mga ka-agri friends, ang next nato nga buhaton is ang atong herb juice. Okay, so unsa man atong herb juice? So kani siya nga herb juice, nag-compose ni siya sa rosel o sa atong glutenate o atong stevia, mo ni siya atong main nga ingredients sa atong herbs. So nganong kani man siya atong ginagamit no pang ano sa juice. Okay, so ang atong unang ingredients is ang rosel. So kaning rosel manggod nindot ni siya no for juice nato kay ginagamit ni siya. First is
pang ano sa pang treat sa hangover. So kung hubog ka, pagka sayo sa buntag, laban din mo ulo, so pwede nimo siya imnon para mawala ang hangover nimo. Okay, the next nato ang atong ingredients is ang atong glutenate. So ang glutenate is famous for memory enhancer. So pampadugang siya sa atong memory. Kung basig nakalimot na ka sa imong uyab, oh, so kani siya pwede nimo ni siya gamiton. Okay, and next one is ang atong stevia. So, ang stevia manggod is famous ni siya for zero ang iyahang glycemic index. So, both pasabot, kung diabetic ka, pwede ka na imong imnon para di mo taas imong sugar level. So, kung di po ka gusto nga magka-diabetes, so, mas nindot ni siya nga prevention na imong gamiton kaysa atong mga uban niya sweetener. So, ang atong mga ingredients, so, una ay sa atong calamansi. Then, next nato is ang atong Roselle. The next is atong glutenate. And next, ang atong stevia, which is ang atong sweetener sa juice. The next is, pwede po ta mag-add og java mint or any mint para pang pamental sa atong juice. Okay, so, for the next, no, ang atong materials, magamit ta og strainer, then kutsilyo, tadtaran, then ang atong mga cups na para butangan sa atong i-melt unya nga kuan pabukal nato nga mga ingredients, then syempre ang atong tong para pangkuha sa atong gipabukal unya nga ingredients. Okay, then naapod tay ginagamit nga kani siya pangsukod tablespoon, pero kung wala mo ingani, wala ingani ang sukdan, pwede ra kutsara. Okay, equivalent pa ni siya sa isa ka kutsara. Sa kaning atong buhaton nga juice, ang pinakadugay manggod ani is kaning tulo. Kaya ito pa ni siya ipabukal. So, kani siya itong unahon. Okay, so sa pagpabukal na ito, ani, maggamit ta og isa ka cup nga water. So, magkuha ta isa ka cup nga water. Okay. Dayon, ato siyang ipabukal. Okay. Ang atong una buhaton, atong ipa, bukal ang atong Roselle. Kanimang ko atong gigamit nga products is dried na ni siya. So, ang kalainan na niya sa dried o fresh is kung magpabukal ka, kung dried, maabot ka og 5 to 6 minutes. Pero kung fresh, pwede ra siya 3 minutes ni mo nga ipabukal. Okay, sa isa ka cup nga water, magkuha ta og 8 kaingani, 8 ka Roselle, ato siya ipabukal. Ipabukal na to ang 8 ka flower sa Roselle. Okay. Pana siya. Dayon, ang atong pagpabukal dapat slow lang ang fire. Dili na to siya ipakusog. So, bali, simmer lang siya. Pareha sa atong buhaton sa Roselle, ang stevia o ang kaning glutenate, pareha gihapon siya nga imong pabukalan gihapon within 5 minutes. Kay dried man ni atong gigamit nanan. Pero kung fresh ni siya, atong nga gamiton is 3 minutes lang apabukal. Pero, naipero siya. Ang kaning glutenate is mas dali manggod ni siya ma-melt. So, kung dried siya, imong gagamiton is 3 minutes nga pabukal. Pero kung fresh siya, nara siya sa 1 minute. So, after 5 minutes, nahuman na og pabukal ang ato ang Roselle. So, ato na siyang salaon, no? Para i-ano na to. So, ani siya sa laon ni mo. Okay. So, pagkahuman, ang imong nasala, kani siya, iset aside ni mo, kay para sa next na pod nga pagpabukal na to.
ano siya na. So, sagol lang ito. Oo, sagol. Tulo ka. Wits. Prepare tanan ang atong Roselle, glutenate og atong stevia. So next natong buhaton is mag squeeze og lemon. Okay, so ato sa ni siya ipadaplin para ma-prepare nato ang atong lemon. Okay, so i-slice nato into half. Og prepare ta na no, so ato siyang ihalo. So kani atong gibuhat good for 1 liter ni siya. Sa atong glutenate, atong iuna og butang. So per glass man magkinahanglan ta og duha ka kutsara nga glutenate. So kani siya is 1 ka litro, 5 ka baso, so naatay 10 ka kutsara. So next nato isang ato ang Roselle. Okay, so sa per glass na Roselle magkinahanglan ta og 1 ka kutsara. So kinahanglan tag 5 ka kutsara aning Roselle. So, then ang ato dayong per baso nga sweetener magkailangan taog 1 ka scoop og tunga. Pero depende sa inyong gusto nga katamis, na iuban 1 lang ka scoop. Pero ang regular niya sa pangbata nga medyo tamis, 1 ka scoop og tunga ang atong gamiton. So pwede tayong magbutang og leaves sa ato ang stevia og java mint. Charan! So muna ni siya ang ato ang herbs nga juice nato. So, pwede na siya ipainom sa mga bata, pwede po sa mga tiguang, or sa mga medyo mga batanon, or feeling mga batanon. So, kani siya, may ato na imnon. So, para mas lami siya, atong butangan og ice per glass. Next nato mga ka-agri friends nga i-process itudlo sa atong kauban nga si Applegen Sulatan, which is ang among processing in charge dari sa Green Minds Incorporated. Maying adlaw ka-agri friends, ako si Applegen A. Sulatan, ang processing head sa Green Minds Incorporated. So karong higayon ako kamong tudluan kung saon pagbuhat sa herb tea, vegetable and herb salad, pesto ug uban pa. So karon atong unahon si organic herb tea. So ready na ba mo?
request at unang sugdan. So ang atong unahon og pagproseso karon is ang organic herb tea. So ang organic herb tea mo ni siya ang usa ka aromatic beverage nga gina-serve into hot water nga ginagamitan nato og leaves sa herbs. First nato nga ingredients, simple lang kini, aduna kitay 4 ka ingredients. Unang-una, mint. Ang mint, aduna kitay classic-classic nga mint, which is maka-help ni siya sa atong body sa pag-clean. Ang daghan sa ato mo, pwede na itong gamiton. So sa amo, which is hayon na siya patubuon, si Java Mint ang among gigamit. Next, dayon si Tarragon. Si Tarragon, usa ni siya ka-klase sa culinary herbs na ginagamit nato sa pagluto sa mga fried fish, fried chicken, o mga ground pork, ground beef. So next, dayon si Stevia. Si Stevia, mo ni siyang known nga sweetener nga herbs nga which is mo'y magpasweeten sa atong tea. So next dayon is si pandan. Si pandan mo ni siya ang gatabang sa pag discharge sa toxic sa atong lawas ug syempre sa mga bad ug mga unhealthy nga naa sa atong liver ug sa atong body. So first nito nga buhaton, of course i-gather na tong atong mga ingredients, atong mga first nga ingredient, mga fresh ug atong mga kailangan ng materials. So, ang akong example ron is ang one pot of keto. Isa nga keto. So, first, ipabukal na to siya. So, after pagpabukal na to, i-make sure na to nga ang ato ingredients, limpyo na into a running water. Tanaw na to ulay mga insect, hawaon na to. Ug ang mga daot nga dahon atong hawaon. So, after ana, pagbukal sa atong ininit, ato dayong iuna na to glunod ang stevia. So first na to'y lunod si Stevia, nga na si Stevia man. Si Stevia, mo ni siya ang taong iyon ganina, siya ang magpa-sweetener sa atong tea. So para mas mutamis siya, so kailangan na to siya pabukalan sa mas madugay nga oras. So pagka human na yun, ana, after sa 30 seconds, ato na'y isunod si Java Mint o si Tarragon. First, unahaw na to si Java Mint. Ayan si Tarragon. Ayan. Maghulat na po tao mga 1 minute para mas mo extract or makuha na to ang ilang mga mut nila o mga nutrients nila. So after ana, while maghulat ang 1 minute, i-prepare na to ang atong materials para serve. So, di na to kalimtan ng atong sandan, ibutang na to sa atong teapot. Kuhaon na na to ang atong mga dahon. Kuhaon na to ni siya kay di man siya pwede ma-over. Kaya kung ma-over ni siya, dili na yung malahig na ang color sa atong tea. So dapat ato na siyang huwaon. Pwede siya ma-overcook. Pwede to serve na siya. Gamit tag kalaan para ma-mix sure na to nga walay dahon nga maka-apil. Ayan. Okay, so hinay-hinay lang kay medyo init din siya. Ayan. So, kung ma-ano niyo, makita ninyo, tsada kaya ang color. So, ayan. So, ready to serve na din siya. Hinay-hinay lang. Ayan. So next na itong buhaton mga ka-agri-friends, ang atong herbs and vegetables salad. So first, kani siya nga mga ingredients, simply ragid kayo na ito yung mga makuha sa atong palibot. So for example, aduna tay vegetable, ug aduna po tay herb. So unang-una, kani atong ingredients is si kamote tops. Si kamote tops, simply ragid kayo na ito ni siya nga patubuon sa atong palibot. Then next dayon is si pipino pod. Then sa ato na yung herbs pod, nga ingredients, aduna kitay gutokola,
nga which is pwede ra kay nga mapatubo ta sa atong ano garden ug aduna pud tay pansit-pansitan. Si pansit-pansitan dali ra gyud kay naton siya makuha kay ngano man kani siya pag ting-ulan na daghan kay ni siya nga mutubo sa atong mga palibot. The next dayon natay peanut, napud tay fruits, apple, syempre kani si apple para makakuha tag nutrients ug syempre ang usa ani nga hinungdan para pang pa-attract sa mga bata. Kay di ba ang mga bata kay pag ano kanang gulay lang gid kay nga plain, so dili kay sila ganahan. So may mantong naat pud tay fruits para ganahan sila. Ug syempre di gid kinahanglan niya kung apple, apple lang. Kung unsa tong daghan or available sa inyo, pwede ninyo mo gamiton like for example mangga or pomelo or pinya ug uban pa. The next dayon aduna kitay kalamansi, aduna pud tay salt, ug aduna pud tay pang-garnish. Dayon si lettuce. Si lettuce, kung wala mo'y lettuce, okay ra kayo nga di mo mo gamit. Or kung pwede pod, cabbage ang inyong gamiton. So unang-una, atong unahon pag-prepare ang katong lisod. I-preparar nga ingredients. So like for example sa atong pipino, kay atong pipino, kailangan pa nato siya panitan ug same pod sa atong apple. Si kamuti tops, atong hawaon tong mga part nga medyo siya kanang gahi nga dili na to kanang di siya maayo ano kanon. So pwede nga dahon lang atong kuhaon or kung unsa tong mga humok mo lang to atong ipabilin. Kani atong pansit-pansitan og atong lettuce same ni siya. So kung mahimo ato yung likayan nga mo gamit ta og knife nga pagpahiwaan ni nila. Kay kani manggood ni sila kung once ni siya ma atong gamitan og knife, ang portion nga maigo sa knife is malapa to siya. So kung mahimo, kamot lang gid ang atong paggamiton. Like for example, so pwede siya inyo lang tunga-tungaon like that, inyo lang na siyang kuhaon. Ayan. So simple lang, dali lang siya. Tunga-tungaon, i-make sure ni mo nga si pansit-pansitan na wala na tong mga ugat niya or ugatong mga daot nga part. Ayan. Next dayon, after na ninyo ma-prepare na ninyo mga ingredients, ready to mix na siya. So, syempre, kailangan natong dako nga bowl nga maigo siya tanan. So, nakumuni siya nga kung gagamiton nga tanaw na ko, igo gid siya. Yeah. Ang atong iunag butang, mix lang siya tanan. So, unaw na to si pipino. Ayan. Kani atong dahon, pwede niya siya, direct na siya. Ayan. Ayan. So, next dayon ang atong dahon sa atong lettuce. Ayan, mix lang gid siya tanan. Dayon si pansit-pansitan, nato siya makalintan. Muni siya ang help sa atong ano, pag-digest ug sa mga diarrhea, na, mga antifungal kan siya ug si gotocola pod. So, butang lang siya. Next dayon ang atong apple. Yan, depende sa ato unsa kadaghan ang atong ibutang. So kani siya akong gibutang ay mga half lang sa ano apple. Ayan. Then sa ato dayon peanut, pwede siya nga kung gusto nato nga kanang whole lang nga peanut, pero kani ako siyang gi-grind para mas ano siya gi-thinner nako siya para mas chada siya or mas dali pud siya noon. Mas guwapa siya tan-aon. Yan, so magbutang lang din ta. Depende sa imo kung sa kadaghan imong gusto. Na kung gusto kag daghan kayo, di daghan nimo. Ayan, igo-igo lang. Next dayon, nato malimtag butang atong kalamansi sa ibabaw lang. Ayan. Pero syempre, kung magbuhat ta og salad, ato yung di nato makalimtan nga before ka mag-serve, dili ka dapat magbutang og asin or imong dressing. Kay nga naman, pag magbutang mo og kadaan niya, di pa ka mag-serve, naipuruhan niya ang imong salad, mo hapla siya. O, mo siya, ang katong asin o katong imong dressing, mo hinungdan niya mo flat ang imong salad. So, kung mahimo, kung gusto kang mas fresh tanawon imong salad, before ka magbutang ana, i-serve sa imong daan. Or kung mahimo, katong mismo na nga magkaon, sila na magbutang sa ilang dressing. O, ana siya. So, kaniya mong dressing, simple lang ni siya. Doon na may ingredients na olive oil. Doon na pud may si thyme, which is si thyme good for source of vitamin A and vitamin C. Og na pud may garlic.
So, pwede lang kayo na siya nga mabuhat mo kayo. Di lang siya pwedeng i-refrigerate pa ninyo or ibutan niyo sa ref. Okay lang siya nga sa ano lang, inyo lang kitchen, ana, di man siya dali madaot. So, kani siya, itong gibuhat, simple lang, sayo na kayo buhaton. Kaya syempre, dili naman siya lutoon, di ba? Pero atong hunahunaon nga simple, pero dako kayo makatabang sa atong body. Hi mga ka-agri friends. So next na to karon, ang akong itudlo sa inyo is ang herb pesto. Kaning herbs pesto is maayo na siya pang dressing sa atong salad o syempre pang ano, pampalaman sa atong bread. So aduna kita ingredients, tulo ka ingredients atong gigamit diri sa herbs. Mo ni siya nagkalahi-lahi nga klase sa culinary herbs. So ang ato dire is si sweet basil. Kani si sweet basil good ni siya for ga-help ni siya sa pag-flow sa atong blood. Dayon napud tay si Greek oregano mo ni siya good source of antioxidants. Dayon napud tay thyme. Si thyme is good for vitamin A and vitamin C. So ang uban nato nga ingredients aduna kitay olive oil, natay peanut, natay garlic ug syempre natay salt para pang taste. So first na ito nga buhaton, i-gather na ito atong tanang ingredients, hugasan, atong tanawan kung na'y mga insect, hawaon, ug katong mga daot nga dahon, atong hawaon. So kung naamoy ang una-una na itong materials, kailangan na itong food processor, pero dili gina siya problema kung wala tayong food processor. Kay okay ragid kayo nga, kita mismo ang magtad-tad. Gagmayan lang gid na ito siya pagtad-tad, then okay na siya, i-mix na rin ito na siya tanan. So, make sure na itong atong mga materials po is limpyo. So, isago lang na ito siya tanan. Si sweet basil. Kani siya. Dayon si Greek oregano. Kani siya nga itong herbs is sakto-sakto lang yun sa ano, 1 cup ni siya tanan. Mix na ni siya tanan. 1 cup ni siya tanan yung herbs. Kani siya. Then si thyme. Ayan. Then, ato na yung peanut. Kaning peanut is 1/2 cup lang siya. Pero kung gusto ninyo mas daghan ng peanut, pwede po ninyo nga dugangan. Na siya, sis. Butang gyapon na ito siya tanan. Ayan. So, dapat gyud, ang atong peanut is wala siya skin. Para mas, ano siya, mas tsada ang atong buhaton. Mas tsada atong herb pesto. Next dayon atong garlic, dapat 5 lang ka ano pieces. Okay, ano man gud si garlic kung ma-over siya kadaghan mas mo ano siya muhalang atong pesto. Na siya so pwede ta makagamit bisan unsa klasika sa ano garlic na may ano Bisaya or katong ano lang katong commercial nga garlic. Dayon si salt, unya na nato ni siya gamiton. Si salt nya na siya paghapit na ta mahuman. Pang ano na siya kung unsay lasa sa atong gibuhat. Dayon si olive oil, kailangan na ito og 1/2 cup of olive oil. Kani si olive oil, mo ni siya'y gatabang para mas ma-mix og tarong ang atong herb pesto. Then mas ano siya, mas paspas siya, ma-ano, mag-grind. Ayan. So sakto lang, half lang, para di kayo siya ma-over, di kayo siya ma-oily. So ready to grind na rin ta. So, kung nakita ninyo, wala na ako gimix ang olive oil. Kay si olive oil, dili ni siya na ito idritso o gimix. Dapat, ihinay-hinay na ito ni siya pagbutang. Kay kani siya, gatabang man ni siya para mas mulapot o mamix. So, mas okay nga ihinay-hinay na ito ni siya. So, ayan. While gadaga na itong food processor, so, ilunod po na itong hinay-hinay ang ating olive oil. So, kanida yun siya, pwede na ni siya nga ato ng tilawan. So, first,
Nagdepende sa ato kung unsa kadaghan sa asin ang atong ibutang. Kung gusto tag medyo ano, parat-parat, so pwede kay ang atong daghanon og asin. Pero syempre, kita gusto may tag katong dili parat-parat. So, igo-igo lang. Ato lang itansya kung unsa gid ang ano. Dapat na salt ibutang. So, ana lang, butang lang tagamay, ana. I-grind na po nato siya usab. So, hapit na mahuman lang atong pesto. Gamay na lang. So, the best na siya kung makahumantag buhat sa atong pesto, mas good siya kung naamoy bato. So, kung talaan ninyo na yung mga hangin, dapat inyo na siyang inyong i-press. Hawaon ninyo na siya. Kaya mo mag-good na siya yung maka-molds. Hala. So, ato na siyang i-press. Pagkahuman, butangan na ito og olive oil. Ang ano, ang taas niya. Nga naman, si olive oil, muna siya mo tabang para mas mo ano, ma-preserve ang color sa atong pesto, og syempre para dili siya mo mold. So ato na siyang i-cover sa olive oil, ayan. So ayan, ready na tong pesto. Okay na kayo siya. So ano lang gid nato, ngay butang siya sa ref para dugay siya madaot. So syempre kung tan-aw na to, simple lang kayo pero nutritious kayo, og syempre na natay pang palaman sa tong bread, napatay pang sagol sa atong salad. This time, ang atong next nga buhaton is herb butter. So, kaning herb butter, simple lang siya sa atong himuon nga extraordinary butter. Nata ingredients, atong garlic, nata chives, ug dapod tay parsley. So, kani sila, mo ni sila magpahumot sa atong butter. So, simple lang atong buhaton. First, kuha na ito itong butter. Di na ito ni siya kailangan i-init. Ato lang siyang i-mix. So, kailangan na ito mixing bowl. O kung na mo i-spatula, so mas good siya. Para mas ma-mixin na ito siya yung tarong. So, kuha na ito siya. Ayan. Any kind of butter, pwede na ito gamitin. Ayan. So, ang atong mga ingredients, atong i-mince. Ayan. So, kailangan na ito 1 teaspoon each. Kani si parsley o si chives. So, after ana, pag humana ito sa ilang slice, pwede na ito sila i-mixture. Ayan, di lang kayo siya daghan. Kay si ano mang good, si parsley o si chives, isog kayo o kuan. Ilang aroma. Grabe kay isog. So, ano lang, igu-igu lang. Ana. So, pag humana, i-mix lang din na ito sila tanan. Ayan. Nga ma-ano gid siya. Ayan. Na lang. Ayan. So, pag humanin niya, ana, tanaw ninyo nga okay na siya. Ayan. Na-mix na siya tarong. So, after dayon, si garlic. Of course. Basin makalimtan. Di na to, makalimtan. Importante kay si garlic. Kaya mo na siya yung usa sa magpahumot sa itong butter. Okay, mix lang gyapon siya. Tanaw ninyo, di ba? Na-mix naman siya. So, ready to transfer na sa butanganan. Si butang lang din na to siya dire. So, yan, easy lang. Dali lang gid kayo na nakay herb butter. Ang imong simple nga herb butter, nahimo siyang mas ni healthy pa siya. Which is, ganahan kayo mga kids. Ani, ganahan kayo sila, pampalaman sila bread. Yan. Para mas mudugay siya, mas the best siya kung ato siyang ibutan sa freezer. Ayan. So, okay na siya. Nanatay, herb butter.
So next na to nga lutuan karon is spicy rosemary fried chicken. So kani siya mo ni siya usually nga ginaluto nato. So syempre, ang simple himo nato nga mas lami ug mas nutritious. So una-una, atong ingredients is chicken nga hilaw, natay salt, natay pepper, ug natay cornstarch. So kani ano ang atong herb and salt kami gabuhat ani. So simple lang ang among ingredients, rosemary, salt ug cayenne. Among gibuhat na mo, gi-dry na mo ang rosemary ug pati ang salt kay para dili siya mag ano mag mold, para dili madali mo daot. So unang-una, gamit tag atong kamot para mas ma ano na to, mas mataro na to buhat, ma-mix. So pero importante, limpyo atong kamot, nakapanghugas ta og tarong. Then of course atong ingredients di ta pwede nga magkuha sa atong ingredients directly sa yang butanganan. So kailangan magkuha tag small lang a portion para katong the rest kunin atong mahurot di siya madaot. So like this atong kuan black pepper, so gamay lang magkuha tag gamay. Ayan. Ayan. Small lang. Una natong isagol ang atong salt. Atong rosemary, cayenne. Kani siya spicy, syempre kay naman siya cayenne. So buhat na to, ato lang siyang iano. I heavily. Oh, so daghan na to pagbutang sa iha para mas maano gi siya, mas mulami. Ayan. Ano lang siya. Dayon. Next na atong pepper. Yes. Si pepper para mas mawala ang ano, langsa. Ayan, the best si pepper. Ayan. Then pwede pod flour. Pwede niyo siya ni sagulan o pepper. Small lang a pepper. Ayan. Ayan. Sagulan siya. I-mix lang dahil ninyo. Not lang. So, unang-una, kani siyang diri nga portion mo ni siya atong i-ano sa atong cornstarch. Nga nung hinga niyo man ato ni siya. Unsay purpose. Para mas kung mag-fried ta, mas mo ano siya, kanang mas mo crispy. So dapat ato ginang suksukan na diha sa ilalom, ayan. Para mas mo kabantay mo nang kanang mga commercial nga fried chicken nga magbubukad siya o nga na ilang ginabuhat. Nasuksukan na nila ano, cornstarch or flour. Ayan. So kung unsa yung gibuhat ani, mo po yung buhaton sa the rest. So pero of course kung gusto niyo nga mas musunog pagidi ang flavor, pwede niyo siya nga pag human yung butang sa tanan niya ingredients, pwede siya i-soak sa siya in 13 minutes. Ayan. So kani siya ready to ano, fry na siya. Ayan. So of course mag-fry ta, diri na to siya hawiran. Ayan na to siya i-butang sa oil. After ma-marinate na to in 30 minutes, so pwede na to siya pritohon. So ayan, din na to siya hawiran para mas mo crispy siya. Ayan. So, ato lang sa siyang pasagdaan. Din na to siya ilihukon. O then, of course, remember na to. Kung magprito ta, dapat dili siya huot ang atong chicken. Kung hingani ka dako ang atong chicken, okay lang nga. Tinagduha lang atong ibutang. Ato ko ipakita sa inyo ang mga lain-laing produkto nga pwede magikan sa atong mga herbs. Yon saon ta man ang tanom kung dili ta maka-income labi na karong panahuna sa COVID-19, kinahanglan mayo to panlawas pero maipod ang atong pangbulsa. Siyempre, pinakauna nato, doon natin mga seedling. Kini nga mga seedling ato ibaligya para mas mudaghan mga tao nga makagamit sa atong mga herbs. Kung gusto tag mutaas pagyud ang value niini, natay value adding. Sama ni ining, mga lain-lain nga atong gipauga nga mga herbs na pwede na magamit sa inyong panimalay. Ado na tayo thyme, rosemary, lemon balm, stevia, nga atong gipak nga pwede nyo hinahinayon na gamit kay dili man siya mag-expire diretso tungod kay plasta man ang atong packaging. Isa po,
kadaghan ang kapamalit sa tua nga pwede gyapon ninyo mabuhat ang atong herbs and salt. Ang herbs and salt, asin, sea salt, gikan sa atong mga kaigsuunan, sa lubihid, itagom, lagindingan, kana nga mga salt beds diha, dito nagikan sa ila. Pero ang katunga ni ini, mga herbs na gikan sa kabukiran sa atong mga komunidad. Para asa man ng herb and salt? Kining herb and salt, maoy murag atong substitute imbis na magamit ta og magic sarap o bitchin. Di na magbutaw og lamas kay doon na nay asin. Example, kini, rosemary ni ukin para asa man eh? Para sa manok o mga beef ka dishes. Aside sa itong mga lain-lain ng herbs, kung mapalit ninyo, gikan des balay kinaiyahan, pwede mo mukontak sa amua. Naapod nila ang mga produkto sama sa itong banana chips. Doon natin, banana chips nga, di na butang nga ginamos, kaya ang iyang flavor ginamos na daan. Doon na po tayo organic na mga mani. Roasted, chili, o salted. Ang nakamaayo ang mga produkto ha, gapalit na mo, katabang pa mo sa itong maigsuon sa kabukiran o sa mga tabahante o mag-uuma na gagatanom ni ini para sa tua. Maayo para sa inyong kalawasan, maayo po para sa ilang panginabuhi. Mga ka-agri-friends, in behalf sa Green Mites Incorporated, ako ang pasalamat sa inyong pagpaminaw, pagtanaw, ilabi na sa DAATI Region 10. O kamong pahinomdom, ang luwas na kalawasan magikan sa atong tamdanan. Tapos sa sunod na ito pagkita-kita. Naghang salamat! Ito pang late snack ang papanihon ito nga mga pagkaon ba? Grabe, gutom yung gugalan ito galuto ito mga resource person. I feel you, Mark. Huwag dagat eh, kaayo gamit ang herbs, labi na sa itong mga pagkaon. Huwag dali na po na siya luto o lugimuon sa itong mga panimanay. Sa yun, nagyay tayo kayo himuon ng pesto, no? Makaisgot lang ganit nagpesto sa itong mga pagkaon, susyal na kayo siya paminawon. Apan, dali na tayo kayo siya himuon. Kamu mga ka-agri friends, asa ato sa ilang mga giluto ang inyong gusto awaton? Ikaw, Mark. Para sa ko, katong French bread, yun ay pesto. Speaking of pesto, kanya no. Dali na kayo siya lutuon. Tapos, perfect to siya pang snack or pang grab-and-go breakfast. Labi na good sa ako nga ka ng usually, gadali-dali every morning kay hapit na malit sa opisina. Sinuon ka, Mark. Pangata dahil kung magluto ka, ha? Moving on! Balag wala ka kung ka-move on. Or ako lang ba mga ka-reference ang wala ka-move on? Ang winner sa atong ating tanong of the episode last week ato kining announce after these reminders. Basahon ba ang imong ipangita? Ana kami ginapanghatag for free diri sa among opisina. I-download sa among website ati.ga.gov.ph/ati-10 o i-click kini nga icon. O i-click kini direct link na naa nakapost ani nga live stream sama ani. Download a copy of our webinar schedule sa Tibuok TUI. Go to our website, click this icon. Or para mas dali, click this link na amo pong ibutang unya aning live stream post. Help us improve this episode. Click the feedback link na naa sa caption sa among video stream. Og para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama aning nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption aning nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning.
Agri Stories mo, i-post mo. We encourage you to share your pictures na nagpapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani ng webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. Hashtag ATI Northern Mindanao, hashtag ATI Learn. Ubay-ubay, did Mark and Kim ang ihatag og tubag sa apangutan ng pangalan og tulo ka kaayuhan na makuha nato sa herbs. The wonder ko, kinsa na sad kahanga to ang winner today? Walay lain kundi si Mr. Sanyel Puyang! Congratulations! Mark, kaliyo basa sa iyang answer. Okay, atong basa ko niyang answer, mga Hagrid friends. The three benefits po that we can get from herb and herb cultivation ay number one, napakatulong po ito na i-restore and make our dishes organic and healthier po. It is undeniable that nowadays there are a lot of synthetic seasonings na may malaking probability na hindi maganda sa kalusugan. Next po ay number two, herb production offers good, empowering, and healthy lifestyle. Dahil po sa herb production, nakakawala ng stress, plus may exercise session ka na, not to mention may free herbs pa. And lastly, number three, for a student like me po, herb and herb production offers me a chance for business opportunities. I can empower my family at home na sila na magtanim para iwas gastos na sa herbs and pwede ko din ibenta sa mga kapitbahay. Yun lang po at salamat. Wow! Very well said, Mr. Sainil! Ang ganda po ng answer ninyo. Diba, Mark and Cass? Congratulations once again, Mr. Sainil Puyag! You will receive 2 bottles of herbs and salt na pwede niyong pampagami, sir, sa inyong mga dishes. And kauban po na nga ito ang mga ATI promotional materials sama sa ATI mug, ATI shirt, o ATI umbrella. Congratulations, Mr. Sainil Puyag! For this week's ating tanong of the episode, maong kini! Maminaw ta mga ka-agri friends! Ang pangutana, paghatag og tulo ka benepisyo nga atong makuha kung kita mugamit og Rosel as ingredients sa atong herb juice. Ako ang utruhon. Paghatag og tulo ka benepisyo nga atong makuha kung kita mugamit og Rosel as ingredients sa atong herb juice. Ang makadawang makadawat sa ATI promotional items sama sa ATI mug, t-shirt o umbrella. And 11 squeezer na pwede niyo magamit sa pag-produce of herb, teas, and juices. Mga ka-agri friends, to qualify sa itong mga pa-contest of certificates, you have to be an official participant ni ining ang webinar. Make sure to register sa ito ang link na di-provide sa itong stream. And also like and follow our Facebook page, ATI Northern Mindanao. And comment down your greetings as well as inyong mga questions or concerns kahit ako lang tumagod unya taw-taon. Maoki na yung katapusang episode sa atong webinar series on herb production, processing, and utilization. And congratulations sa atong more or less 557 graduates aning webinar! Dagang salamat kayo mga ka-agri friends, Mark and Cass. Imagine 557 enrollees. Mokin ni siya na episode ang pinakadaghan kayo enrollees o pinakataas o reach and views sa atong official Facebook page. Grabe. Dagang salamat kayo mga ka-agri friends. Wow! Proud good kayo atong Project Officer Annie. Thank you. Apan, dili ka dili matapos ang atong pagtuon. Kaya up next, usay na ni siya ka one episode webinar. Mokin ni ang Healthy Amidst Pandemic a Nutrition Month Special na open na usab ang registration na amo ang i-pin post sa among official Facebook page. Mag-istorya kita, good health, healthy diet, and lifestyle. Kaya kini ang usa sa pinaka-importante karong panahon nga na ay COVID-19. Kauban ang atong nutritionist and dietitian from Northern Mindanao Medical Center, Ms. Zyra Joy Dupelio. Very exciting o good news po ni sa mga kauban sa opisina, Marky. Sagot na sa ako ang kauban nga si Shirley nga happy watching kay karon, di ba? Hopefully, Ms. Shirley, imo na ning ma-apply kini nga webinar o excited mi nga sa effect sa imuha. Sagot na sa atong kasamong igsoon sa PMEU. Kabalo mo minsa? Si Simberly! Ms. Simberly, I hope
nga ma-apply, hindi mo itudlo ni Ma'am Zaira next nga episode, okay? Yes. And na ko i-add na nga ito ang isuon ko sa past. Wow, wait, ito mo na, pisan na. You're me? Pwede pagkain mo, Joy. Ah, Mr. Raymond Galarita. Hello, sir. How are you watching? Usa ka major concern nato aning COVID-19 season is our health. And to be healthy is one way nga mudaog kita aning atong battle against COVID-19 na atong gift na ato bang natapusa. Always wear your face mask and wash your hands. Stay healthy. Enjoy your weekend. I am Cass. Be a hero by staying at home. Let's make our Fridays more productive. Till next week, mga Tagalog friends, enjoy the rest of the day. Dalay ko ng Diyos. My name is Kim, and this is Agri Studio High sa ATI Webinar Series.